Taliwala sa paglugway sa deadline sa SIM card registration sa nasud, gipahimug-atan sa kapulisan ang dakong tabang sa SIM card registration sa pagbatok sa kriminalidad. Gitumbok sa kapulisan nga mas dali nila nga mapugngan ang mga krimen nga dunay kalabutan sa cybercrime kun dunay record sa mga SIM card users. Usa sa tan-aw sa mga PNP nga maminusan mao ang nagkadaiyang scams ug mga mangingilad. Mao kini ang gibutyag sa Cebu Police Provincial Office o CCPO Deputy Provincial Director for Operations, Police Lieutenant Colonel Mark Gifter Sukalit. Matod ni Sukalit, nga gawas sa paspas nga pag-ila sa mga kriminal, makatabang usab kini sa pag-track sa mga dagan sa kwarta kung aduna sila'y ipahigayon nga financial investigation. Subay sa kalambuan sa teknolohiya, mas advanced na usab ang mga pamaagi sa mga scammer sa ilang mga pagpangilad. Apan sumala ni Sukalit nga gimanduan nila ang tibuok puwersa sa kapulisan nga mag-adjust usab sa ilang mga paagi sa pagsikop sa mga kriminal. With this technology, these are also being exploited by the criminals. And part of this is yung pag-use ng mga SIM cards, mga numbers, different scams are being perpetrated by unknown personalities. That's why kung naananing kuan ma-disaster na dili na sila ka scam. So mabawas-bawasan ang ato ang mga report. Of course, they will really find ways and means, but ang ato ang kapulisan sila ma'am mag-innovate, nag-innovate ma'am. We directed yung police stations na to adjust yung mga deployment kung unsay nakita sa ground. Samtang nagkanayon si Sukalit nga ang 90 kaadlaw nga extension sa SIM card registration, posible nga pahimuslan sa mga kriminal ilabi na sa mga scammer. Gipahimangnuan ni Sukalit ang katawhan nga magmabinantayon og dili daling mutuos sa mga unknown callers nga nagtanyag og too good to be true nga mga kantidad ug uban pang pahalipay. Kaya ako maauhag lalo na sa mga naminaw nato karon sir and ma'am, really to be cautious, especially if someone is texting you or calling you parang suntok sa buwan ba, if they are giving this sum of money, dako nga kwarta or mga pribileyo or other things nga too good to be true, no? Una nang gibutyag sa Regional Corporate Communications Manager for Vismin of Globe Group, Rofael Sheldon Magto, atol sa Open Line News Media Forum nga sud lamang sa usa ka tuig gikan Enero 2022 hangtod Enero 2023, kapin 85 million ang bank-related scam messages ang ilan nang na-block, nagpakita sa kaepektibo gayud sa SIM card registration campaign. Gibutyag usab ni Magto nga padayon ng ilang pagpalambo sa ilang platforms sa pagkontrol sa scam o spams. Mausab kini ang lakang nga gibuhat sa mga tinugyanan sa Smart Communications Incorporated o PLDT. So you see, it is very important to know that it is very effective ang kini atong SIM registration nga campaign o atong balaod nga ginasunod. Because a lot of people are registering their SIMs, mawala na ang anonymity, even for prepaid users, and mabawasan na gini dako kayong tabang ni sa paglikay nato sa mga scam o spam. On our side, we actually improved our platforms to really makontra gini nato, masugpo ni natong mga scam o spam kay as along the way nahimo man sa silang mas creative pod kaayo no in terms of how they send their messages, nagkalain by email, via text, or minsan via call. And actually, on our side, we have blocked more than 85 million SMS within January 22 to January 23 sa 2023. Sa usa lang ka tuig. So last year January and until this year January, 85 million nga mga bank-related scam messages out of the 3 billion ka mga messages, scam and spam total na. So with this, in terms of blocking from our cybersecurity operations group nato no by numbers, we were able to block 17 billion attempts to open malicious domains, and then we have 1.3 billion attempts to access URLs nga kato akong gi-mention ganiha nga naay content o saek kanang mga online child abuses, and then smishing
kanang smishing nato nga mo fish og information gamit ang text. So we're able to block na sad 433 million of that. And then 182 million cyber attacks and data breach incidents. So gimension ni Rofil ganiha, even before mahitabo na ang breach, andam na ang ato ang cybersecurity groups. So mo nang nanatay 182 million attempts nga na-block. And then kaning 5.5 million nga domains nga gigamit sa phishing, spam, and mga hoaxes. So, we're able to block that. And nakablock na sa tag 400,000 mobile numbers involved in illegal activities. Kini si Faith Janasidilio, UPCOM intern alang sa My TV Cebu.